Kumusta? Ako si Konsehal Don Roel G. Arias nga nailhan sa pangalan nga Konsehal Pangging. Usa ako ka sakop sa 18 Sanggunian Panglungsod sa atong dakbayan sa Danao. Akong gipanguluhan ang mga komitiba sa Committee on Education and Culture, Committee on Tourism, Beautification sa atong dakbayan sa Danao. Ang katuyuan sa maong mga komitiba mao ang pagpalambo sa kabahin sa edukasyon ug ang pagpatuman sa mga programa sa turismo sa atong dakbayan. Ang paborito nga trabaho nako sa maong mga komitiba mao ang pagtabang sa atong talahorong mayor ug sa atong mga kauban sa buhat sa pagpalambo sa atong dakbayan sa Danao aron makab-ot ang iyang katuyuan ug tumong mao ang pagpadayon sa pagpahimo sa atong dakbayan nga first class city or independent city. Kung doon na kamo mga pangutana, pwede ka mong motawag kanako or mo contact sa akong Facebook page Don Roel G. Arias or Pangging Arias, or pwede ka mong contact sa akong contact number or akong cellphone number 0908-940-4732. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.